pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong presensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras, lokob ka pupudan, 21 minutos na. Human milabayan ang alas 5 sa buntag. Sa detalya sa atong mga balitangan nasyonal karong buntaga, gikumpirma sa Department of Health kung DOH nga usa sa 25 kanag positibo sa UK variant sa Coronavirus Disease 2019 kung COVID-19 ang nabugtuan na sa iyang kinabuhi. Matug ang Health Undersecretary Maria Rosario Vergier ang namatay usa ka 84 anyos nga pasyente. Sigon na sa nasampit nga opisyal, walay na nahimong close contact ang nasampit nga pasyente tungod nga wa kini nagagawa sa nga na sa iyang puloy-anan. Sa karon ginatunan pa sa mga health officials sa kung sa unsang paagi natapdan sa maong virus ang nasampit nga pasyente. Sa karon na anaa sa 22 sa 25 ka mga napagan sa UK variant sa COVID-19 na disease ang naka-recover na og duha na lamang ang aktibo nga kaso. Samtang kagahapong adlaw, nagapunlong na ang mga opisyal sa DOH sa mga eksperto sa bakuna. Kini aron pagahisgutan kung kinsa ang mga individual nga pwede o dili pwedeng makadawat sa bakuna. Tinig ng Bayan! Alas 5.22 ang atong oras, dugang tudling sa itong mga balitang nasyonal karong buntaga. Ilunsad na ang COVID-19 na vaccination drive sa nasud gikan karong Pebrero 15. Kini sumakang presidential spokesperson Harry Roque. Pipila ka adlaw na lamang nga moabot dinhi sa nasud Pilipinas ang unang batch sa mga bakuna. Gipaniguro nini nga andam kayo ang gobyerno para pagasugdan ang vaccination drive sa nasampit nga petsa. Gilauma nga moabot sa nasud ang 10 million doses sa COVID-19 vaccine na gikan sa Global Alliance COVAX facility. Sa unang bahin ning tuig 2021, og lakip na nini ang pag-abot sa 117,000 doses sa nga Pfizer vaccine na karong buwan sa Pebrero. Tinig ng Bayan! Alas 5.23 ang atong oras. Sa laing bahin, gianonsyo karon ni Agriculture Secretary William Dar nga niabot na dito sa Kauluhan o dito sa Metro Manila. Kagahapon sa kadlawon ang mukabat 27 metric tons ang baboy gikan sa Mindanao. Kini tumong nga malikayan ang pagkaubos sa supply sa baboy dito sa Metro Manila. Gikan na yun ni Secretary Dar nga iyan ang nakaistorya ang Zauder na Cotabato Swine Producers Association nga nanaad nga magpadala og 10,000 kababoy kada simana dito sa Metro Manila. Matod kang Secretary Dar, ang mga baboy idiretso sa slaughterhouse dito sa Antipolo o pagadalhon sa mga pinakadool nga merkado. Umanini nagaluwat usab ang maong opisyal nga muhatag sila og dugang subsidiya nganha sa mga haga raisers. Gipadayag ni Secretary Dar nga ana sa 21 peso sa kada kilo sa baboy ang gidugang nga transport assistance nganha sa ilang mapalit gikan na usaba sa mga hog raisers sa General Santos City o ubang bahin sa Mindanao. Samtang 15 pesos usab ang gikan sa Visayas, sa Menoropa, Bicol, Extreme Northern Luzon o 10 pesos nga transport assistance ang ihatag sa mga magbababoy dito sa Calabar Zone o Central Luzon. Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5.24, sa laing bahin o dugang sa itong mga tudling sa balita karong buntaga. Nasakmit sa Bureau of Customs ang abot sa 839,000 pesos nga kantidad sa ecstasy dito sa Davao City. Kini nakuha sa mga otoridad ilawon sa Joint Control Delivery Operation sa PDEA Regional Office 11, BOC NAIA, BOC Davao NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group, oga BOC Intelligence Group and BOC Customs Anti-Illegal Drugs Task Force. Pinagi sa hugot nga profiling sa ahensya na discovering adunay unod nga parcels ang Central Mail Exchange Center nga moabot sa 494 kapiraso sa mga ecstasy tablets. Ipailawom na sa PDEA o NAIA IADITG ang gikinahanglang chemical laboratory analysis.
na turnover na usaba sa BOC na iya ang illegal nga droga ngadto sa PDEA aron mas masusi ang profiling og case build-up batok sa mga importers ug uban pang mga responsable niini. Posibleng magatubang ang mga mapunting suspect sa kasong pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga adunay kalabutan sa Section 1401 on Customs Modernization and Tariff Act. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:26 sa buntagang atong oras. Oy, mayong buntag sa ato mga kaigsoonan din sa may munisipyo sa Banisila. Mayong buntag ganinyo, o gingon man sa may munisipyo sa Pagpikawayan. Mayong buntag sa atong mga tigpaminaw din hang Dapita. Dugang nga ugurahing tudling sa atong balitang nasyonal karong buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Masagipili karon ni Presidential Spokesperson Hare Roque nga mag-self-isolate human nga nahilakip siya sa mga close contact sa usa sa mga nagpositibo sa coronavirus. Sa bunga niini, dili una makatambong sa mga pulong ni Presidente Duterte si Roque sa mga miyembro sa iyang gabinete nga kabahin sa National Task Force on COVID-19. Negatibo sa resulta sa iyang swab test si Roque. Apan mas gipili nining musunod sa protocol o mag-self-isolate. Kaya nung dumang nato nga milabay nga buwan sa Setyembre sa tuig 2020, nag-self-isolate usab si Roque. Uman nga nag-positive sa coronavirus ang usa sa iyang mga security aid o gadihang sa musunod nga buwan. Nasubli usab gini dihang sa Interior Secretary Eduardo Anyo na ang natapdan sa maong balatian. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tutok sa inyong orasan. Tanawan ninyo inyong orasan para dili mo mga late karong buntag ha. 27 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! At ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang probinsya na karon sa atong nga pagbalik. Upat ka ASG members may surrender dito sa militar sa probinsya Sulu. Pagamatay sa drug minors wakunay foul play dito sa Misamis Oriental sigun sa PNP. Samtang usagatos ka nurses gipadala sa Davao aron mutabang pagtambal sa COVID-19 patients. Samtang kanhing mayor sa Cagayan de Oro City gikonbikto sa Sandigang Bayan sa kasong graft and malversation. Kana og uban pang mga balita sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinunom. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Ay na besh, wala malipayon mang kapirmi. Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, hiyaw na tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na, ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay mong pwese sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong ka na mong duha? Ug ang makapalamig pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kanambi ba da ay anak, besh? Nah, gris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini, mister, nako! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa bagil kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Oras sa Pilipinas, 30 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Nintak na atong i-dalit kaninyo kining dugang impormasyon na panglawas. Gikan kang Tinig 2 sa Lulu Ilusfa. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan.
Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule ng usa ka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghisgutan ha. Ang anemia usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan niini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diya mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nga nung niwang man, di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka. Daghan nakabaluan ang mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia, ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron, ang stress o kanunay nga pagbilar, makapaanemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil o nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog o ang ikaapat, maglisod sa paginhawa o paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement, kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton kung aduna kamoy mga balatian o di ba kaha mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Daghang salamat at tinig do sa Lulu Eluspa. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong balitang probinsya. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong taho sa balitang probinsya karong buntaga. Atong siren kining pinakaurahing katikarag panghitabo o mga kasikas ditong dapita sa may Davao Oriental. Ana sa linya ang atong kauban gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Kaandro ug daw ang usa ka balayo man kini na sunog sa Purok Makupa Barangay kininga Caraga Davao Oriental sa niaging adlaw. Sumala pa sa personahe sa Bureau of Fire Protection sa Caraga, FO1 Bedalfil Rey Moreras, alas 9:45 sa buntag. Nagsugod ang sunog sa maong panimalay kong diin. Kadit lang ang pagdilaab, bisan pa man sa ulan, nga nasinati. Dugang pa ni Remoreras, gisulayan pa og tabang sa mga residente ang nasunog nga balay apan wala na kini na salbar. Base sa ilang assessment, faulty wiring sa usa ka refrigerator ang hinungdan sa maong insidente. Mukabat sa 260 mil pesos ang danyo sa maong sunog hinuon. Luwas ang tanan nga nagpuyo sa maong panimalay kung asa. Upat ka pamilya ang apektado sa maong insidente. Busa, nagpahinungdom ang Bureau of Fire Protection nga isiguro usa ang tanan ng mga koneksyon sa kuryente kung dili na kinigamiton aron luwas ug makalikay sa susamang panghitabo. Sa bigas bahin, natala kagabong adlaw ang ika-17 nga kaso sa pagkamatay kalabas sa COVID-19 diri sa probinsya sa Davao Oriental.
Ang ika-16 nga kaso usa ka 70 anyos nga lalaki nga taga Lupon, Davao Oriental base sa datos gikan sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit ang maong pasyente gabiyahi kada semana padulong sa Tagum City para sa iyahang dialysis. Na swab test siya kaniadtong Pebrero 5 ug nigawas ang resulta kaniadtong Pebrero 6 ug kagahapong adlaw Pebrero 8 namatay ang maong pasyente. Adunay laing balatian o comorbidities ang mga pasyente, ng hypertension, chronic kidney disease, nga duha na katuig og diabetes, nga 16 na katuig niyang ginasinati. Kasamtangan, gipahigayon na ang contact tracing sa maong pasyente. Samtang usa ka 52-bed capacity nga pasilidad ang gitukod sa Barangay Libasan sa munisipyo sa Nabuntoran, Davao de Oro nga giandam sa lokal nga pangamhanan aron buhatong quarantine facility sa mga persons under monitoring kun F1 o mga F2 sa maong munisipyo. Gipaningkamutan nga itukod ang maong pasilidad tungod sa padayon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa munisipyo ug subay sa panginahanglan nga nakita sa pipila ka mga barangay diin ubay-ubay nga gikinahanglan nga i-quarantine mahitungod sa exposure sa mga nagpositibo sa COVID-19. Kinimatod pa ang ikalima nga municipal isolation unit sa maong munisipyo. Mikabat sa kapin 300,000 pesos ang gigahin sa lokal nga panggamhanan sa lungsod para sa pagbuhat sa isolation unit kung asa kumpleto na sa tanan nga panginhanglanon ang sulod sa maong pasilidad. Sumala pa sa mayor, Chelita Amatong, takuang niyang pasalamat sa tanang residente sa mga lugar sa kooperasyon nga gihatag aron sa pagtabang o pagpangandam sa lugar batok sa sakit nga COVID-19. Dugang pa sa mayor, padayon gihapon ang lakang kontra COVID-19 samtang wala pa niabot sa munisipyo ang bakuna ug anaa pa ang tanan sa pandemya. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig 12, Jeline Siban, gikan sa may Davao Oriental. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Usa kayo, usa ka maayong buntag dayo sa Desamparado family, ha? Kang kaubang RM og sa iyang kapigas maayong buntag. Samtang dugang tudling sa atong mga balitang probinsyala karong buntaga atong lakbitan kini nga probinsya Sulu. Nitahan sa militar ang upat kasakop sa Abu Sayyaf Group dito sa probinsya sa Sulu. Personal silang gidawat ni JTF o Joint Task Force sa Sulu Commander Major General William Gonzales sa kampo sa militar. Dako ang pagtuo ni Gonzales nga tungod sa pagpatay sa ilang leader nga si Hatib Hajjan Sawadjaan. Nawalaan na usabog direksyon ang sampit nga teroristang hutong. Ang upat ka mga bandido buwag nga nitahan sa ilang kaugalingon sa managlahing higayon. Una niini ana sa 17 ka miyembro sa Abu Sayyaf ang nitahan sa ilang kaugalingon ni adtong milabay nga buwan ug nanumpa nga subli nga manginabuhing malinawon. Unang ni-surrender ang 100 Infantry Battalion sila Almudar Muhajiri ug Titong Karnan pulos mga tinunaan ni ASG leader Radulana Sahiron. Ilang takin sa pag-surrender ang M16 Armalite Rifle o FN caliber 7.62. Mitahan usab sa 6th Special Forces Battalion sila Fahad Amsada Abda o Lino Adjana Muhalim. Takin ang ilang M1 Garand Rifle. Gipaniguro usab ni Gonzales nga mahatagan sila sa tabang pinansyal o panginabuyan gikan sa gobyerno aron subling makasugod sa ilang kinabuhi. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Aras lakop kabubudan, alas 5:39 na. Karon atong siren na kining dugang tahong probinsyal. Atong siren kining signal gikan sa may Pipalma area, dinis probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya, si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Labis ngayon ang pasasalamat ng pamunuan ng kapulisan dito sa bayan ng Midsayap sa lalo pang dumaraming bilang ng mga barangay na lumalahok sa programang Tugro Pusil ng Cotabato Provincial Police Office. Sa panayam natin kay Police Lieutenant Colonel John Meridel Kalinga, ang Hepe ng Midsayap Municipal Police Station, mula sa buwan ng Enero ng taong kasalukuyan, kasiya-siya aniya ang bilang ng mga isinasauling baril at amunisyon sa kanilang himpilan na personal na inihahatid ng mga punong barangay. Tumataas din ayon sa opisyal ang partisipasyon ng mga Riverside barangays
yung mga tinatawag namin na Muslim-dominated barangays na siyang may maraming insidente ng pamamaslang. Pagpapakita umano ito ayon kay Kalinga ng seryosong pagtugon ng mga kabarangayan sa programang naglalayong mabawasan kundi man tuluyang mawala ang mga tinatawag na loose firearms na tinuturong dahilan ng paglipana ng iba't ibang uri ng kriminalidad. Pinapaniwalaang sa pamamagitan ng programang ito na inilunsad noong Hunyo ng taong 2020 ni Cotabato Provincial Police Office Director Colonel Henry Villar ay mapigilan ang mga insidente ng pamamaril at pagpaslang gamit ang mga hindi lisensyadong baril. Kamakailan din ay pinatawag ni Kalinga ang lahat ng mga pinuno ng barangay na nagkaroon ng mga insidente ng pamamaril o yung mga shooting incidents. Tinalakay sa naturang pulong ang mga posibleng hakbang upang malutas ang mga insidente ng pamamaril na humahantong sa pagkasugat at ang iba ay kamatayan ng mga biktima at pagtuloy ay yung pagtukoy sa mga posibleng salarin at mga motibo rito. Hindi aniya maipagkakaila ng Midsayap ang isa sa may pinakamataas na bilang ng insidente ng pamamaril at masyadong mababa ang antas ng kalutasan dahil sa mahinang kooperasyon ng publiko, lalong-lalo na ang mga saksi na magtuturo sa kung sino ang mga sospek. Inaasahan ng opisyal na sa pamamagitan ng Tugro Pusil at ugnayan ng pulisya at mga lideres ng barangay ay tuluyang mapababa ngayong taong ito ng 2021 sa mga kaso ng kriminalidad sa buong bayan. Manapag-alaman na sa walong mga poblasyon barangays ng Midsayap, lahat mayroong insidente ng pamamaril nitong nagdaang 12 buwan o sa loob na isang taon at halos ng mga barangay dito sa tinatawag na low-lying at riverside barangays ay mayroong mga insidente ng pamamaril mang may pinakamababang rate o record ng pamamaslang o pamamaril ay yung mga tinatawag namin na upland o mga bulubunduking barangay. Yan ang latest na balita mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa atong maabtikong kauban, si Tinig 11, June Villasoto, gikan sa Pipalma area. Dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong mga balitang probinsyal. Atong lakbitan kini nga balita gikan sa may Davao Region, gibutyag ni Department of Health 11 na focal person on COVID-19 Dr. Ashley Lopez nga naa sa usa gatos ka mga nurses ang ipadala sa national government aron motabang sa sitwasyon sa COVID-19 sa dakbayan sa Davao. Itino sa opisyal nga ang mga nasambit nga nurses kini i-deploy sa Southern Philippines Medical Center. Ingon man ang mga private hospitals sa nasampit nga dakbayan. Gawas nini muhatag suma pa ang Department of Health og mga ventilators og mga personal protective equipment kon PPEs. Isip da dungag nga protekta bato ka sa COVID-19. Nagpabili na matud pa ang soliran sa SPMC. Ang kakulungon sa pasilidad gumikan nga maulamang kini ang nagadawat og 90-95% sa mga COVID-19 patients ingon man sa mga moderate, severe o critical nga mga pasyente diin ana alamang matud pa sa 10% ang ginadawat sa mga pribadong ospital. Samtang dugang sa atong balitang probinsyal karong buntag atong luksuhan kini nga probinsya Sultan Kudarat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Nadawat na sa 5 ka mga kanhing sakop sa New People's Army kun NPA ang pinansyal nga hinabang 15,000 pesos sa og tag-usa ka sakong nga buga sa gikan sa gobyerno. Kini human nagitugtuan sa kanhing mga rebelde ang bitbita nilang arma sa atol sa pagkanaog sa bukid. Pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP matabangan ang mga nahisgutan alang sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Ang mga kanhing sakop sa Far South Mindanao Region nga nagalihok sa Sarangani Province o Palimbang Sultan Kudarat. Kahit naman nga gisurrender sa mga nahisgutan ang M14 rifle, duha ka 9mm submachine guns o duha ka caliber 357 revolver. Nasuda nga mi hatag usab o hinabang ang LGU Libak alang sa mga nahisgutan aron na magamit sa ilang pagbalik kauban ang ilang pamilya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga atong luksuhan kining Misamis Oriental.
Gikonbikto ang first sa first division Sandigan Bayan si kanhing lone district congressman og former Cagayan de Oro City Mayor Constantino Tinex sa Haraula. Uyog ang negosyante nga si Janet Lima Napoles. Gadagan gyud diay gihapon ning kasuhar na. Kini tungod sa kasong graft and malversation nga may koneksyon sa 10 million pesos nga pork barrel funds scam kaniadto. Subay sa usa ka gatos og tulo ka panid nga hukuma sa korte, nakitang guilty sa tulo ka counts nga kasong malversation pinaagi sa pagbulsa sa 20 million pesos nga pork barrel. Nakita na usab sa korte nga gigamit sa kanhing kongresista og mayor ang Technology Resources Center o ang Napoles-owned Countrywide Agri and Rural Economic Development Foundation aron mapasayon ang pagkuha sa pondo. Sila gisilutan sa korte o unong ngadto sa napulo katuig nga pagkapreso sa kasong graft samtang 12 hangto 18 katuig usab sa malversation na convection. Gimanduan usab sila nga iuli o bayra nila sa gobyerno ang 56 million pesos o laing 6 million pesos nga suborno gikan sa maong transaksyon. Samtang muduso usab og motion for reconsideration na si Haraula batok sa hukom sa Sandigan Bayan na sa iyang mga giatubang nga kaso din siya pulos na konbekto. Ibutyag ni Haraula nga wala ebidensya ang nagsumbong kaniya hinungdan nga iya kining i-question. Miingon si Haraula nga ko na magmagahi ang korte paghatag og pabor sa iyang motion. Idangob niya sa Korte Suprema ang iyang question sa nasampit nga hukom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:46 ang atong oras. Maining masilutan ng mga gapangawkaw sa hinaguan sa katawhan. Alas 5:48 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang lokal. At ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Taas nga leader sa NPA og duha ka tawo patay sa inuosang operasyon sa kabulisan og militar didto sa President Rojas samtang 70 ka pamilya nga biktima sa linog at sa tuig 2019 ni dawat og tabang pinansyal gikan sa provincial government. Anti-criminality campaign gipadigon karon didto sa munisipyo sa Kabakan samtang driver sikop sa bypass operation didto sa munisipyo sa Makilala. Kanag-uban pang mga balita at ang isa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Mag-gampak po, mag-hawang saging, mapikit po ya. Mag-inama sa capsule dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po ya sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kofiyaki 7-in-1 ang iyang kape. Ah, nagakape ko Kofiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapo niyong batihan ka ng makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata niyo mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit at ang iaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapaabtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Kofiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kofiyaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Aras lokob ka pabudan, alas 5:49 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa itong mga balitang lokal karong buntaga.
Giandam na karon sa kabulisan sa Arakan ang kasong murder batok sa mga suspect nga nipatay sa usa ka landing collector nga nahitabo sa milabay nga semana sa nasambit nga dapit. Kay numduman ang biktima giila sa pangan nga si Jeric Ferolino, residente sa Laaca, Davao de Oro. Matod pa ni Police Major Ordi Julian, ang hepe sa Arakan Police Station, na personal grudge ang nakitaan nilang motibo sa pagpusil, patay o pagsunog sa biktima. Gibutyag sa opisyal nga may nailhan na silang suspect apan dili pa mabutyag ang pangan tungod nga wa pa mapasakaan sa kaso. Sa pamahayag pa sa nasambit, may nahinabi na usab silang testigo apan sa karon ginahulat lang nga mahinabi ang pamilya, gumikan nga gipahiluna pa ang patayng lawas sa biktima. Ang pagpasang atong kaso ang iagi na sa regular filing. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:50 sa buntag. Mayong buntag dahil sa itong mga kaigsuunan ha, nga nag-view karon online. Mayong buntag kay Annabel Ko. Annabel Ko, mayong buntag. Mayong buntag kang Charlene Samanyon. Samanyon. Gapo ha. Mayong buntag kang Zenaida Banga. Anjit Kaligunan. Agimod, mayong buntag. Mayong buntag usab kang Emma. Kay Annabel Ko. Kay Jacqueline Gipulani. Gipulani. Oo, mayong buntag kang Tessie Colago. O kay AJ Tayaba. Samtang sa mga detalye sa atong balitang lokal karong buntaga. Tinig ng bayan. Atong lakbitan kini nga mga balitang lokal, tumang kalipay ang gibatyag karon sa dulang 70 ka mga pamilya gikan sa duha ka mga barangay sa munisipyo Samlang. Human makadawat og dugang tabang pinansyal nga gikan sa Cotabato Provincial Government kagahapong adlaw. Sila mga pamilya nga napagan sa milabay nga pagtayogan ni atong 2019 dinhing dapita sa probinsya. Abot sa 7,500 pesos ang ilang gidawat nga dungag sa naunang 2,500 pesos alang sa 20 ka mga pamilya sa barangay Lipaga og 50 dito sa barangay New Esperanza. Mismong si Governor Nancy Katamco ang itunol sa inabang uban sila Mayor Russell Abunado o Vice Mayor Lito Piñol, PDRRM Officer Mercy Foronda o mga opisyal sa nasampit nga barangay. Samtang dugang sa atong mga balitang lokal. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Padayon pang gipakusgan sa Kabakan PNP ang pagronda batok sa dotang grupo sa maong lungsod. Kinihuman ang pinakulang insidente sa pagpangdagit og motorsiklo sa sentrong bahin sa Kabakan ni atong adlaw Biyernes. Nga gikilambigitan sa duha ka lalaki, usa kanila minor di edad. Napatay sa gilunsad nga pursuit operation ang duha ka mga suspect nga sila JB Pandoma, 32 anyos nga taga Maasim sa Sarangani Province, ug usa ka 16 anyos nga taga Barangay Malamute sa Matalam. Gigukod sila sa mga sakop sa Kabakan Municipal Police Station sa dihang naipit nagpabuto ang mga suspect nga nisangpod sa Pinusilay. Ang duha ka mga suspect nakaangkon og samad Pinusilan sa nagkadaiya nga parte sa ilang lawas. Na-recover sa crime scene ang usa ka .45 caliber pistol ug usa ka homemade single shot nga M16 na pistol ug ang motor nga ilang gisulayan na pagdagit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:53 minutos na lamang bag-o mutungtong ang alas 6 sa buntag. Dugang nga taho karong buntag. Dead on the spot ang usa ka high-ranking leader sa New People's Army kun NPA ug laing duha ka tawo sa gilunsad nga joint military ug police operation sa sitio Marinangao. Dito sa barangay Sarayan sa munisipyo sa President Rojas, banda alas 5:30 sa buntag kagahapong adlaw. Giilan ni President Rojas sa Police Chief Police Major Joji Barotas ang napatay nga sila Buenaventura Dawal, alias Atan, ang Executive Committee Chairman sa NPA's Far South Mindanao Region Committee or Regional Committee, nga mao'y target sa maong operasyon ug ang duha nga sila Dennis Nogolios ug usa ka alias Alambro, pinasikad sa warrant of arrest sa kasong murder batok kang Dawal gikan sa Regional Trial Court Branch 9 sa Malabalay City, Bukidnon, na gilunsad sa hinausang puwersa sa PRO 12 Regional Intelligence Division, lokal nga kapulisan o 90 Infantry Battalion Philippine Army ang operasyon na batok sa mong sospek. Sigo ni Barota sa dihang nagpaduol na sila o papaduol na sila sa gisilungan nga payag sa maong mga sospek. Galit lamang nagpabuto ang maong mga sospek sa ilang armas, hinungdan nga napugo sa pagbalos ang raiding team nga nisangpot sa engkwentro.
Daing nakabsan sa ilang kinabuhi ang tulo samtang gikumpirmang way samdan sa bahin sa kapulisan o kasundaluhan. Si Dawal kanhing sekretarya sa NPA Southern Regional Committee kon SRC 5 nga nag-operate sa Davao Region o senior cadre sa Southern Mindanao Regional Committee kon SMRC. Nakuha gikan sa operasyon ang M16 Assault Rifle nga adunay duha ka mga magazines unod ang 40 ka mga bala. Carbine rifle nga adunay duha ka mga magazines unod ang 22 ka bala ug duha ka .45 caliber pistol. Dugang paniini ang cellular phone, sa tablet, digital camera, flash drive ug SD cards. Ug ingon man tulo ka mga rolyo sa dried marijuana. Sigo ni Barotas ang kalampusan sa mga operasyon bunga sa kuno ligong information sharing sa militar og PNP. Ingon man ang suporta gikan sa mismong komunidad. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:55 na sa buntag. Taho o balita gikan na sa may makilala Municipal Police Station. Sikop sa kapulisan ang 42 anyos nga driver human sa gilunsad nga anti-drug operation sa PNB sa barangay Poblasyon makilala alas 3:40 sa hapon kagahapon adlawa. Gila ni Pulisa Major Arniel Meracotones ang suspect nga mao siya Marcelo Quahutora Panimdim alias June Minyo ug Mulupyo sa barangay Kalasuyan Kinapawan City. Nakuha gikan kang Panimdim ang unom kasasya sa suspected shabu nga ana sa PNP Crime Laboratory alang sa qualitative o quantitative examinations. Samtang gibalhog na sa custodial facilities sa PNP si Panimdim o gitakdang pasangatan o kasong pagsupak sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:56 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Sa karon atong siren na mamahimong dagan sa panahon garong adlaw nga Martes sa petsa 9 ng buwan sa Pebrero tuig 2021. Anana, ang atong mga kauban ug mga higala gikan sa Pag-asa DOST sa Awang Airport. Gikan sa Pag-asa na sa linya si Lizel Ulami. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Martes sa ating lahat. At narito po ang kalagayan ng panahon sa loob po ng 24 oras at hinggil sa binabantayan nating LPA o low pressure area. Umiiral pa rin po ang northeast monsoon sa may hilagang Luzon at samantala ang low pressure area na binabantayan kahapon. Ngayon ay ito ay nasa 75 kilometers silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Bagamat maliit pa rin ang tsansa na maging isang ganap na bagyo, ito'y nagdadala pa rin ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat. At sa pagtayaan natin, Northern Mindanao, Caraga, ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulong pagkidlat tulot po ng trough o extension ng low pressure area. Samantala sa nalalabing bahagi po ng Mindanao, lalo na dito sa Cotabato City, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao, Sultan Kudarat, ay makakaranas po tayo ng mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulong pagkidlat dulot po ng localized thunderstorms. Mahina hanggang katamtamang hangin galing hilagang silangan na may banayan hanggang katamtamang pag-alon ng mga baybayin dagat. Tinatay ang agwat ng temperatura na 74 hanggang 34 sentigrado at ang araw ay lulubog mamayang hapon sa 5:53 at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 6:01. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Lizel Ulamit. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Alas 5:59 na ang atong oras. Daghang salamat, Lizel Olami, sa atong higala gikan sa Pag-asa DOST. Nakita igong oras atong pagpanaguban sa unang hunata sa programang Tinig ng Bayan. Musunod na si kaubang Rumi Luzfa alang sa dugang hisgutanan, mga lokal nga taho. Angay ninyong masayra na ayaw kamugbalhin.
Ato nga partner sa Bigas Lawak, si Kaubang nga Bobong, mayong buntag dahi kay Arthur Halangdon na Jr. Mayong buntag o kang Chardine Maglangit sa Manyon. Mayong buntag ha. Oga sa Brua family. Oh, ang pareng Patricio Brua. Mayong buntag ha. Dan salamat sa inyong pag-uban. Ngani sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan. Ang kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit ka ninyo magaingon. Higala ang nagpakabanang katauhan mo ay matawag dalungan sa malambuon nga katilingban. Mayang